Basahan ang picture sa atong taas. Unang mapintas nga mananap, grabe katampalasan sa balaod sa Ginoo. Si Pope Leo maton pa niya, Pope Leo the 14 reject the Adventist Sabbath and declare Sunday the Lord's Day. Grabe gid katampalasan kining tawhana. Sinugo gid siya ni Satanas. Kaya nga no, ang gisugo sa Ginoo nga balaod nga adlaw ipapawlay, mabasa nato diya sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8. Hinumduman mo ang adlaw nga Sabado. Mao na sugo sa Ginoo ipahinumdom. Pero iya lahi, Sunday, the Lord's Day. Di ra bagid na mabasa nga mismo si Ginoong Hesus sayang pagkabanhaw wa gid niingon nga ang Domingo adlaw sa Ginoo. Lisod ning mosunod og mosubay ka sa pagtulunan sa pundok nga gitukod og tawo nga naluag ang tornilyo. Kay bisag kinsa na lang intay pasanginlan, kung dili si Constantino, pasanginlan na pud si Pope John Paul II, pasanginlan na pud ang daghang mga papa karon na pud ang una na pud nga mapintas kay mananap si Pope Leo XIV. Napabaka mo sa tarong nga gitawag og pangunahon nato sa bagid ang mapintas kay mananap. Sa balang kasuotan usara, manong ganang inyo pertimang daghana. Di ba? And at the same time, kada pagsulti nga gideclare ni Pope Leo XIV ang pag-reject sa gitawag Adventist Sabbath, unya gideclare ko no sa Santo Papa ang Sunday nga Lord's Day, pamutbot man na. Kanong pamutbot man na, kanong ideklara pa man ni Pope Leo XIV ang Sunday nga Lord's Day nga mao man na ang tradisyon sa simbahan Katolika from the 1st century AD. Ano ideklara pa man niya? Nga mo naman na ang iyang nadawat na teaching from the 1st century AD. And naturalmente, nga i-reject ng Adventist Sabbath, nga naman kay dili man na Biblical Sabbath. Americanist Sabbath man na. O tanawa ra guna, di ba? Kapila na guna gibalik-balik. Di ba? Ang kanang Biblical Sabbath, gipanguluhan og pari, ang inyo ha, pastoy. Ang Biblical Sabbath, naa sila i-offer nga sacrifice. Ang sa inyo, bot-bot lang ni pastoy. Ang ilahan, naa sila sa sinaguga, naa sa templo. Ang kanang sa inyo ha, namos budigas kupras. So, dapat gid i-reject. Nga naman, dili man na mo inadawat nga faith sa mga Kristiyanos. So, kanang Sabat na gisgutan sa balaang kasulatan, no mo'y labot, ana. Tungod kay gihatag ng maong gitawag og balaura sa mga Hudyo. Pero ang esensya sa word nga Sabbath, nga buti pasabot worship day or adlaw sa pagsimba, gibuhat na sa mga apostol. O sa mga adlaw, gibuhat sa mga apostol ang pagsimba kang Kristo. Gibuhat sa mga apostol ang pagsimba kang Ginoong Kristo adlaw Domingo. And sumala pa sa buhat sa mga apostoles, nagatigom sila ni anang maong mga adlaw. Sumala pa niya tawag ining San Juan, kanang gitawag adlaw, tawagon nga Lord's Day. Nya, musupak mo sa Biblia. Mo na Ginoo basi ingong basa Biblia nya pagkahuman di pud mo tuo kung unsa nakasulat sa balaang kasulatan. Pagbugal-bugal man sa nakasulat sa Biblia. So makita gyud nato nga kini mo mga tawhana, tuuhan lang gyud nila kung unsang ilahang gitawag o gusto. So kana mang Lord's Day, adlong Domingo nga mao nang gitawag Lord's Day pagsupak ba na sa Exodus chapter 20 verse 8 no. Nga naman kay Exodus chapter 20 verse 8 wala na nag-refer sa particular day, kundi nag-refer ka na sa gitawag og particular practice nga diin isaulog sa maong gitawag og adlaw. So sa mga Hudyo ang ilang adlaw ipapahulay or adlaw gitawag og Sabado sa ato ang kalendaryo. Ang sa ulogon nato ang pagsimba sa Ginoong Dios sa Magdasal dili man adlaw ang gitawag og Sabado, adlaw Domingo kay mao man nagibuhat sa gitawag og mga apostol. Nya, nasayop ang mga apostol sa pagbuhat nila sa ingon. Nasayop bang mga apostol sa diyang miingon ang mga apostol nga kanang Domingo Lord's Day? So nahimo na po sila mapintas kay mananap. Niluag yun ang iyong tornilyo. Parehag yun mo sa inyo ang gitawag founder. Luag ang tawag ining tornilyo. Ngayon pa siya nga, di daw ko na sila mutuo kay, di daw ko na mabasa sa Biblia nga namulong ang atong Ginoong Kristo. Gisulti na sa mga apostol. Ang gisulti ko sa mga apostol, tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo inyo. Nakagitudlo man sa mga apostol nga kanang Domingo Lord's Day. So therefore, implicitly and contextually speaking, kanang gitawag Lord's Day, gitudlo na kay Ginoong Kristo. Implicitly implied ha. Ang waas Biblia kanang magpasakop kas pundok nga gitukod og kana og kano. Wanas Biblia, do ano pasakop man mabe. Waas Biblia nga tuuhan si Ellen G. White nga propeta. Nya nga tuo man mo. So buti pasabot inyong gikaon ang inyong kaugalingon nga gisuka.
Kaya pag manghawa mo ng pundo ka, kay maapil mo kaamaw sa ilang founder. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.